Dulan 3.7 million pesos nga kantidad sa shabu nga ipasulod unta sa Davao City ang naharang sa checkpoint sa Sirawan, Turil, Davao City. Nakuha kini sa naharang nga suspect nga si Earl Cesar Camiso, 19 anyos ug taga Purok Anislagan, Nabunturan, Davao de Oro. Nadiskitahan sa kapulisan sa Turil dihang gipahunong ang sakyanan ini sa checkpoint alang sa inspeksyon. Nasiplatan sa mga operatiba ang gisuspitsahang pakete sa shabu nga nasa konsol sa iya nga sakyanan. Dihang girikisa na kini sa kapulisan o sa tabang sa Philippine Drug Enforcement Agency Davao del Sur ug Task Force Davao, nakuha ang laing 5 ka jumbo size nga pakete sa shabu nga mobalor og dulan 3.7 million pesos. Nakuha usab suspect ang armas nga 38 caliber revolver. Nasayran nga ang suspect nga si Camiso ang anaa sa watch list sa Directorate for Intelligence.